No, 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 no. Atos to nga kay matagak. Atos to nga. Beats by Sayaw, sayaw. DJ George Kalugdan. Oh no! Ibot uli ang pipino ni Sir Ginoon. Sige ta, hinayang uli ta. Pinahanglan na di mabaw ang pipino ni Sir. Pwede na! Sige ta. Ibutang ang bawog nga pipino ni Sir. Kagamay, Sir. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Close na yun, Sir. Sige, ibutang na mo ipang-check niya ma. Okay, 3, 2, okay.